Good morning once again sa matag usa and sa matag station nga nag-join sa atong online simbalay karon no. I believe that si Lord is na blessed na sa atong pagsimba sa iyaha spiritually. So karon is mo proceed ta sa atong pagsimba kay Lord financially. So ang giving is naa siya duha ka klase nga paghatag, which is ang tithes and ang offering. So ang tithe is a 10% sa atong income. And ang offering is our own will nga paghatag kay Lord. In Leviticus 27 verse 30 says, "A tenth of all crops belongs to the Lord. This means a crops from fields and a fruit from trees. A tenth belongs to the Lord and it is holy." So ang 10% or ang tithes is sugo siya ni Lord and balaan siya. Need nato ibalik kay Lord ang portion nga iya tungod kay sugo ni niya sa matag usa nga nituo og natuman kay Lord. So ang atong paghatag sa ato ang tithes or 10% nga gikan sa abot sa atong uma, sa atong negosyo and even sa allowances nga ginahatag sa atoa is katumanan siya sa sugo ni Lord sa matag usa nga nituman o nisunod sa iyaha. So dali og sayon ang paghatag sa tithes kung atong na-acknowledge nga ang source sa tanan nga naabot sa atoa is gikan kay Lord. Kay never muhatag ang tao kung wala niya na-acknowledge nga si Lord ang source sa tanan nga naabot sa iyaha. And kung kita nagmatinud-anon nga naghatag sa atong 10% sa portion ni Lord, kung kita nagmatinud-anon nga nagbalik sa portion nga para kay Lord, si Lord is mo bless sa atoa. Ingon gani siya sa Malakias 3:10 nga sulay ako ug ibubo ko kaninyo ang madagayaon gayud nga panalangin. So when we say panalangin, dili lang siya in the form of money no, kundi sa ato ang panglawas, good health nato, protection nato bisan asa ta mo adto, because sa panahon karon grabe na gid ang disgrasya no. Pero sa diha nga nagmatinud-anon ka sa paghatag sa imo ikanapulo, never og ever ka biyaan og pasagdan ni Lord. Ang tanan nga imong gikinahanglan, ang tanan nga atong gikinahanglan, si Lord mo provide, and si Lord naay gamiton nga instrument para ma-provide ang tanan nato nga gikinahanglan. So next is ang atong offering. So ang offering is wala siya percentage or wala siya exact nga amount nga atong paghatag kay Lord no, kundi kinasing-kasing nato nga paghatag kay Lord. Whether gamay or dako, as long as nagmalipayon ka naghatag, si Lord mo panalangin ana. Kay ang word ni Lord sa 2 Corinthians 9 verse 7 says, "Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto. Kay ang Dios nahigugma sa malipayon nga naghatag." So si Lord is wala gid siya nagmatter kung unsa kadako or unsa kagamay ang atong gihatag no, kung dili iyang gi-evaluate ang atong kasing-kasing nga sa diha nga naghatag ta, nagmalipayon ba ta. Kay si Lord ingon siya sa iyang word nga siya mo bless sa mga tao nga nagmalipayon nga naghatag. So mag-faithful lang kita og hatag no sa atong tithes and atong offering, kay si Lord is mo bless gyud sa matag usa nga nagmatinud-anon og nagmalipayon nga naghatag sa iyaha.